Hindi na lagi ko. Naunsa mga sila. Kapilam kayo. Hindi na kasabot. Uy! Ganong mo gugod-gugod ka mangyog ka? Ayoko biyahe na! Gano'ng gutong di tagabihan? Tanawa mo lang, nakita ka nakapanamin ka, oh. Tanawa mo ito, partigal kagag buho. Napay kilay ni mo, naunsa naman yung taon ng kilaya, eh. Mapagwapa lang ko. Basta ayaw ko biyahe. Mapagwapa ko sa riyo. Ay, sige. Hindi ako pa na nila. Wala na ko'y labot lagi, magbahala ka diya. Ay na si, unsa di na na madag pagwapo na pinawon mo gitumtom nagmaayo napay. Noon sa naman taon ka, unsa may tsura in taon nimo? Ay naggugod-gukod nako. Kay wa na jud ko ganahin nimo bisang pag unsaon bisag gamay nga porsyento. 0.0% na jud nga wa na ko di na ko ganahan nimo. Ay na sig layas ako. Magbuwag na ta. Ayaw, please na. Ayaw ko biyahe sa riyo. Dili na ako kaya sa riyo. Oh my God! Wow! So, sa una ra din mo makaya. Eh di wa na ko bisag kinsang laki magtanaw na imong naong oh. Perti pagkabatian o pay kilay nga unsa naman tanong kilaya mura man na tawag. Sus, parihan ka nagkilay akong buwan. Mapagwapa ako sa riyo. Pero di na ko ni mabiyahan. Nalagay na mo gwapa ng naong nga. Ayo. Bisig ma. Ay na sa riyo ha. Ayaw ko biyahe sa riyo. Kanti ka ron. Umulood ka sa riyo. Ayaw ko biyahe. Ay sig load. Ay na sig sunod-sunod ako mo. Sunod gani ka nako. Maigo na jud gani. Di man ko mang napat og babay bisig madapatan na ti ka. Sunod-sunod ako ab. Ha. Ako lagi. Saya! Ano ka? Ibiyan ko sa kumbana. Bati na ko na kaya ko na. Tunod na. Ay, murag bati yun. Gago. Ayun si mama, magwapa ko. Ang tawa ko dahil kasi mong mama. Okay, mama man ako ba. Hindi ba na makakong si mama? Sana. Aka na. Jis. Kuyugan di ka nga ay. Kaya ba ang makeover ni mo? Ah, magwapa pa dahil ko. Magwapa ko ako ang nagstorya dili imong mama. Nga ako i-recommend ni mo nung makeover ni mo. Asa man na? Adto sa Level Up Salon. Barato o kasaligan o dili ka mahayan. Asa na dapit? Dili na sa pulo. Sa pulo? Na? Payo ka. Magwapa pa ka na. Magwapa lagi ka. Dili imong mama nag-ingon. Ang Level Up Salon na pala ni mo. Sana all. Dali. Ako ni Level Up Salon. Ako ni Level Up Salon? Nga, ready na ka? Libre ni mo ha? Libre ganin ako. Pero dili lang ko kay masuko man akong afan good nga. Gusto niya ni Ani Rajud ko. Sige. Morning. Yes, mauna. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Salon. Ay, good afternoon, ma'am. Ma'am, mugwapa pa ko, ma'am? Pagka mamoy, ako'y bahala ni mo. Yes. Sana all. Tanawa ni iyang ma'am, pwede pa ni siya, ma'am, no? Oo, pwede pa na. Ha? Sige, dinigin ko na dito. Niya, ikaw, para mo nabilang sa rin magkagwapa ba? Di na lagi, di okay ra kung kano, di mo sugot. Ikaw ra. Okay lang. Yes, parang magwapa na dyan ko. Sana all. Yun. Three hours later. Ay, Yasa, ikapsa na iki, natagak ko banti. Balik. Balik. Show.
24 hours later. Nice, nagpapakilay, day. Uy, Good kay kilay. Magpain anak ka, day, Chris. oh, atuan niyo kaon. Kuan siya, gitawag nag level up salon. Sana all. Oh, Day, Chris. asa na dapit day? Sa pulo ra. Ay, pila sa mo. Ay, wala ka kay bawal. Wala ko, nagkukutan, anak. Bilarang na Kasi pakilay na mo. Pila man na, day, kanang Barato ra oy. Makasaligan. affordable tayo. Oh, kanang asa Ano, mo? maulan nito bag sa to ang mga pangandoy, imang. Muli build up na ta. Ano lagi? Nana, mo level up na yung kagwapa. Kamong duha. Tigwa pa naman sa dulo. Mo level up din sa mo. Magpain na, anak. Taka lang, mao dito sa nagikan. Oh, dito tanan kali kali Wala, kali. wala. Taas, ana level up salon gyapon na. Pina, kapay na. Yari lang ko magbuhat kog tricycle dire. Hi, me. Uh-oh. Oy, wakakailan ako? Wakakailan ako? Oh my god. Your face sounds familiar. Adi asaryo. You know me? Oh, kaila ko nimo saryo, balbahutog, pala utog. Ano siguro ko lang ako malipay nimo. Ay, inom di ka ha? Oh my Hila. God! Gisa? Gisa, katong batig na ngayon mo lang buwagan. Wala oy, nangita mo gani ko nimo sige buwagan. Natagbo ko pangita nimo, yung balik na ko to sa balay. Natagbo ko pangita nimo, so insan man itong di ka. Ay, ilara saryo. Di na ko nimo oy. Sigun sa pala imo yung pag-ila-ila na ko, ng gwapa ko, ng sexy ko. Oh, ning gwapo man jud ka, sexy ka. Ibaw ka nganong gibalik ti ka kay gusto ti ka pagwapahan ug maayog samot nya na gwapo na mo day ka. Daan pa jud ko. Basta gataw ka, wala ko nakalimot sa magsulti ha. Dili na na magwapa ning nga. Ah, nakalimot Oh, na ka. dili, wala ko nakalimot. Kung ka wala ka kalimot. Wala ko kalimot nga. Hindi pang sulti na ako nga, dili na magwapa ning nga. Wala oy. Insalig ko nimo nga magwapa jud kag maayo Ay, tanawa. sus. Pati na mo grabe. Ay na, dili na ko nimo. Ayo paging ana oy. Ayo paging ana mabalik ka. Maglakaw na ako. Lisa! Dili na ko no. Ang grabe. Lisa! Lisa! Lisa, ikaw akong kalibutan. Siyan. Adto ta sa barato, kasaligan, ug di kamahayan. Tinuod ka na. Tinuod lagi. Asa man na? Adto sa... Gusto ka makeover? Ha? Di naman siguro na mga talab, guro. Mo talab lagi, ako'y bahala nimo. Adto ta sa kasaligan. Unsa? Ay, mo ba sa Kuyugan di ka nga ay kay ba ang makeover nimo? Ah, mugapa pa day ko. Mugapa ko ako ang nagstorya dili imong mama. Nga ako i-recommend nimo ang makeover nimo. Unsa man na? Adto ta sa barato kasaligan. O dila dili kamayan. Aglabas sa tawanan. Dili kamayan. Dili na walita diha. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Welcome sa Dire. Ali di. Makita